Port of Magtalag. Video. Naman. Rakon. Dili. Doon man. Kuan ra. Rakon na. Ha? Mo ni pantalan sa Natalong. Hindi mo mag-TikTok day. Mag-TikTok man eh. Ha? TikTok. Ay. Ha? Video na eh. Oh. Mga tao nga, naligo kay uy, picture mo. Ya picture na ya. Kay naligo may ay. Dili ni kuan. Report sa pulisya. Di oy. Hi guys. Iyon sa tanan mo ya. Kayo may tubig sa. Oh, ano mo tayo COVID? Hi guys. Sadan ko my vlog. Nabato na. Nabato? Oh. Uli na yan. Kayong maligo. Uli na yan. Abita, may iba. Ha? Ay, project din ang enjoy ano. Kuya, wadi oy. Matay ano? Taylay. Lakas ano, datay. Kita ka ako na babaleng. Highlight. Highlight. Lakas ano, datay. Sana ay. Sana. Sa kuan. Ha? Kawan? Para ni kuan. Ako lang? Oh.